Oh, dana pod mga agaw, magluto na pod ta. Ang atong lutoon ron kaning fresh meki o kaning bihon. Pasensya na kayo mos tingog mga agaw ha, kay inaani ra gyud ni siya. Ay ra ninyo paminawa ang tingog mga agaw, tan-awa ra na akong giluto para makamaupo mo unsaon ning pagluto sa mga binisaya ba. Bahalag batig tingog agaw, basta gwapo ugoy tapat. Gibutangan na din ako nagpamintang wasak, pamintang durog ug kanibang murag kanang imong asawa ba tuyo, patis ato na siyang ukay-ukayon mga agaw para masagol ba mo lami pareha nako lami. Sundan nato dayo carrots mga agaw kay gahi man ang maluto di ato na siyang unahon para musupod ang timpla mo lami. Imo rang buhaton gaw tanawa ra nga akong giluto ay rag paminaw sa akong tingog kay akong tingog gwapo gyud na siya kayo. Gwapo kay lain. Ay di na ta magisgot anang tingog gaw kanira atong giluto ato ni siyang ukay-ukayon para mulami di atong butangag tubig bulahan mo suhop ang timpla. O pag humagbutang imo ukayon ana na siya kasayon simple ana di sunod nato ning pasayan kani ding pasayan akong gisagol mga agaw wala ni siya ulo kay ang ulo day ani mga agaw na una ra na mo kaon kay gisagulan na mo kalamunggay ding gitanglaran baling lami ding dapita gaw gilunod na nako ning fresh meki then ukay nato na siya diha ukay ra ginagmay ba mikos ba ana man na mikos gina siya gaw kay para masagol kani nga pansit gaw binisaya ra man gyud ni siya ang tawag ani kay katong giluto gahapon spaghetti binisaya man pud to ay bisaya man pud ta bisaya lagi ka walay nakiglalis nimo ato nang ilunod ning bihon bulahan masagol na ni mahuman na makakaon na ta ay na sigig tabi diha mao gani akong gidali-dalig ukay para makakaon na ta kay gutom na baya po no sa nag-oras ro ay na mo siglalis diha bitaw mga agaw matud pa nila kani kunong pansit ug bihon pampahaba ng buhay kuno ni sulay kuno ninyo kaon o bihon kada adlaw tanaw na tumutaas ba na inyong kinabuhi. Luto ra kog bihon mga agaw kay birthday man ron sa akong anak. Ako ang kinamanghurang babae si Inday ba Inday Jade Amitis Martinez. Shout out nimo day happy birthday. Simple rang handa at least healthy kay atong gibutangan ni siyag mga utanon. Dili na importante ng bungga pa kay karong panahon na importante ang kwarta ug bawal ang magkasakit na. Naabot na taglayang istorya naluto naman day ni ako na ni siya gibutangag mga sibuyas daw na nagaw ba dahil nang gibulak-bulak sa ibabaw may gitawag nilag toppings kabantay ka kay ready naman ni tara ngaon ta mga agaw atong parisan na nigmais nga kanon then pusan og limonsito ang atong pansit bihon okay na kuha na plato didto gaw kay mga na ta kupay na taring mais nga kanon ug bihon ba hali na maong gipingers na lang kay baling lami ang pansit ug bihon giparisan pa og mais nga kanon na ni kanta naman ni Dalosoy pagtiwas og kaon di ayo sig kanta ikaw ba ay sig panghilabot ug naibog ka dali dire kupay nali na kaon na bitaw mga agaw daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw unta nalingaw nalipay gigutom nabusog mo sa akong video karong adlaw mga agaw daghan day kayong salamat sa akong mga solid followers no kuno na isig tan-aw sa akong mga video ug sa mga silent viewers shout out ninyong tanan diha mga agaw amping mo kanunay and God bless us all thank you.